Abigod ninyo mga igsuon ko diha kang Kristo, or sa tanan nga nagtuo og Kristo ug nagtuo sa kaluwasan nga ihatag ni Kristo. Kung nagwali mo og relihiyon nga lahi ang inyohang pundok, ang kadtong dili inyohang pundok maigo gito siya. Kay nganong maigo man to siya, kay nagkuhan man mo, nagwali man mo nga naas inyo ang kaluwasan. So buti pasabot nga kadtong mga relihiyon nga o mga pundok nga nasa inyong palibot dili to maluwas, kay naman ka sa inyo ang kaluwasan. Mauna nga kung makadungog pud mo og magwali unya maigo mo, ayaw mo kasuko, kay mao man ni ang kinabuhi sa relihiyon. Tanawa ra gutong ilang kinabuhi ni Kristo sa una. Pagwali ni Kristo sa kasuguan sa Dios Amahan nga ipairal na diha ni Kristo nga mo'y makaluwas sa tao, nangasuko dayon ang mga pari, ang mga parisyon, nangasuko mga eskriba, putin sukuan nila ilang gitabangan si Kristo. Ingon ana ang kinabuhi sa relihiyon, kanang pag lahi na ang kanang magdala pod sa kaluwasan, lahi na pod ang kanang mga patakaran pareha sa kaluwasan nga gikahatag ni Noe ngadto sa katawhan, pasakyon og arka. Wa pod sila mosakay kay nagtuo sila nga way lanap, nangamatay sila. Mao man pod sa panahon ni Moises nga si Moises gipakuha sa mga katawhan dito sa kanang nga naulipon dito sa Ehipto, gipakuha sa Dios ni Moises, gitagaan po niya kasuguan. Mao po ito ilahang kaluwasan. Tanawa tong nagsupak-supak sa mabasa na to dito sa Numeros 16 nga ang nagsupak-supak ni Moises nangamatay pod, gilamon sa yuta. Ingon ana ang kuan kasuguan or bracket good ang kasuguan sa Dios mga igsoon. Panahon ni Moises, iyaha gina ni Moises. Mao mitag na pod ang Dios or misulti na pod ang Dios ngadto ni Moises nga sa ulahi ni Moises magpa dala siya og pares ni Moises nga magdala pod og kaluwasan. Pero ang kaluwasan nga gidalhon sa ulahi ni Moises sa tibuok na kalibutan. Lahi ra sa kang Moises nga ang kaluwasan nga gidala ni Moises sa mga tao ra sa Israel nga ulipon sa Ehipto, pero ang sa kang Kristo para na sa tibuok kalibutan. So lahi na pod ang kasuguan nga gikahatag ni Kristo ngadto sa tibuok kalibutan. Ang ihang pag-iusa naa na pod ang pagkamatarong sa tao, naa na pod sa pagtuo ni Kristo. Ang dili mo tuo ni Kristo nga wala na pagkaon nga makapugaw sa tao, dili na iyahan ni Kristo. Iyahan na sa yawa sa panahon ni Kristo. Sumala sa mabasa sa Episo o sa 1 Timoteo 4:1 ngadto 4. So panghawa na mo diha mga igsoon. Adto mo anib sa iglesia ni Kristo nga motuo nga si Kristo Dios ug bautismado sa ngalan ni Kristo ug ang ikapulo ipakaon ra sa katawan sa Dios. Mao na ang luwason ni Kristo sa atong panahon karon. Amen.